Hayag soon maayong adlaw or maayong gabi kung asa man ka karon nga lugar. Gusto lang tika i-comfort or i-encourage pinaagi sa pulong sa Ginoo. But before that, nakoy pangutana. Ang imong kinabuhi ba nagahari sa imuha ang kahadlok? Nagahari sa imuha ang kanang mga problems nga pwede maka-cost o kanang trigger sa imong kinabuhi. Gusto lang nako iingon sa imuha nga sa ngana nga sitwasyon ang Ginoo nagahatag sa imuha o kanang kalinaw, no? Mo na ang importante sa atong kinabuhi. Peace, kalinaw. Bisan asa man ta mo adto kung wala tay kalinaw, walay ka ng maayong kapadulngan ang atong kinabuhi. Even gani sa family, no? Atong ma-observe kung ang family walay kalinaw, kubot, or dili magkahiusa. Even sa friendship, kung walay kalinaw, dili maayo ang kanang flow sa pagka-friendship. Ang importante jud sa atong kinabuhi ang kalinaw. Dako kayo siya kanang value. But the question is, asa man nato makita ang kanang tinuod nga kanang kalinaw, no? Maka question ta na asa nato makita ang tinuod nga kalinaw. Basin nangita kag kalinaw diha sa kanang pag trip or pag travel sa uban nga nasod, okay to kasi kay part man po to siya sa kanang kalinaw, peace, or ga explore ka nature ngana makahatag to siya og kanang kalinaw sa imuha. But pagkahuman nato, wala na pod, mobalik na pod ka sa imong dati nga kinabuhi. Napuno na pod ka sa kanang kahadlok o kanang mga kabalaka. But the question is, asa man nato makita ang walay katapusan nga kalinaw? Sa friends ba nato, sa family, or sa uban ng mga tao, no? Ka-question tangi nga na. But ang tinuod nga kalinaw makita nato sa Ginoo. Ang kalinaw diha sa Ginoo unlimited, no? Walay katapusan ang kalinaw diha sa Ginoo. Ana gani siya sa John chapter 14 verse 27. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw nga dili sama sa ikahatag sa kalibutan, ihatag ko kaninyo. Ayaw ka kabalaka ug ayaw kahadlok. Ang kalinaw ibilin sa Ginoo sa atoa, which is mo na ang gisaad sa Holy Spirit, no? Holy Spirit, Espiritu Santo, mo na ang gisaad niya sa atoa. Ang kalinaw nga ihatag sa Ginoo sa atoa dili sama sa kalibutan nga kalinaw, sama sa akong giingon sa inyo ganiha. Kung nangita tag ka ng kalinaw, ang uban sa atoa naga-travel, nag-nature, nag-hike, kay para maka-release o ka ng stress o adunay ka ng peace sa kinabuhi. And it's okay, but we must remember nga katong nga kalinaw dili siya kanang permanente, na siya kanang expiration. Pero ang kalinaw nga gikan sa Ginoo, sama sa iyang giingon diri, ang iyang kalinaw nga ihatag sa atoa dili sama sa kalibutan. Lahi ang kalinaw nga ihatag sa Ginoo sa atoa. Ang iyang ihatag sa atoa nga kalinaw walay katapusan nga kalinaw nga makahatag sa atoa ug kanang kalipay, contented. Mao to ang iyang kalinaw nga ihatag sa Ginoo sa atoa. That's why, brothers and sisters,
ikaw ang tao nga wala pa kaplag o kanang kalinaw sa kinabuhi, tapos nangita ka og kanang kalinaw diri sa kalibutan, imo sang huna-hunaon ang kalinaw ni ana temporary, temporary ang ihatag nga kalinaw sa kalibutan, but ang kalinaw nga gikan diha sa Ginoo unsa, everlasting, walay katapusan nga kalinaw.